Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa katanan, magbubuwas sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak mo bugtong Ginoo nako. Nga gipanamkod sa lang sa Espiritu Santo, natawo ni Maria Virgen, gisakit sa sugo na Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan magagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit dito mubalik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kananaw namo sa matag adlaw, yatag mo kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunwalwa sa kami sa lautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming namatay. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampong kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampong kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan na tanan. Amen. Amen. Misteryo sa kalipay. Ang naiuna nga misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria nga
siya nahimong inahan sa Dios. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Usaylo kami sa among mga sala, ingon usaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa panulay, hinunuwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan namin. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanan kalag sa purgatorio, dalaan mo sa langit. Labi na katulad ginaglan tayo sa mong kaluoy panabang. Putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Ang
Ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan ako nga nakasalangit, pagdaigon ni mga ngalan, mabot ka na ng mga harian, matuman ang pagbuot din sa yuta o maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon mo pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa manulay nunua, luwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanang kalag purgatorio pinangato sa langit. Labi na kadto nagkinahanglan kayo sa imong kalugban-aban. Putli uyamot ang kasing-kasing ni Maria. Kahiga ang mga makasasala. Sa anak sa Diyos dito sa kasungan sa piling. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabuot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang
Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, iyo pasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunuan sa kami sa lautan namin. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sundan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan namin. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Paangtan ang kalag sa purgatorio, rila ato sa langit. Labi na kadto nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy panaban. Putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Misteryo sa Kalipay. Ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan na mong anak ka sa langit, pagdaigo ng iyong ngalan. Mabot ka na mong imong harian, matuman pagbuti na sa yuta o maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala,
Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay nunuan, wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami magsasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami magsasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus Jesus, ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanong kalag sa purgatorio ug dad-an nga sa langit. Labi na kadto kinahanglan kayo sa imong kaluoy panabang. Putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Ikalima nga misteryo sa kalipay, ang pagkakaplag sa Diyos ng bata taliwala sa mga makinaadmanon sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, yatag mo kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuhaluwas sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, sigampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, manaa kanimo.
Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kami makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, sigampong kaming makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sugdan karon sa yapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Wahaan tanang kalagsugatan sa langit. Labi na katulad ginanglan kayo sa imong kalawig panaba. Putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga mo nga makasasala. Santa Virgen Trix. Ut dignificiamur vicinibus Christi.
Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Kaluyan mo kami. Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Dunggon mo kami. Kristo, Patalimugan mo kami. Diyos amahan nga langit mo. Kaluyan mo kami. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos no. Igampo mo kami. Inahan nga ulay uyamo. Igampo mo kami. Inahan nga putli uyamo. Igampo mo kami. Inahan nga bugos. Igampo mo kami. Inahan nga lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hiligugmaon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa mayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapo ang ngoron uyamo. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon. Igampo mo kami. Ulay nga matinuohon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Tinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhano. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rusa nga dili matukib. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Gangaan sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa mayong balita. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Lalangpan sa mga kasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga confessores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna nga gipanampon sa walay sala nga panulundo. Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos uyamo nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa pamilya. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa iluha kami Ginoo sa among mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Tungga Ginoo kini nga among mga pagampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyaan mo kami. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga lisahan ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi. Kamatayon o pagkabanhaw, na angko namo ang kaluwasan. Itugot na ngamuyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo, sa santos nga rosaryo sa ulay nga Birhen Maria. Mapuy-ana mo ug maangkon ang mga maong gisaad. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato Amen. nga ang mga kalag sa mga matinoon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios magpahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.